Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta? Live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo sa kanagat sa kahanginan kasama ang Rufil Fernandez Banyok. May paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports, dinhila man gihapon mga higala sa atong pag-uban-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may isgutanan karon nga buntaga mga kaigsunan, pagkolekta og bayranan sa premium nga comfort rooms sa Cebu South Bus ug North Bus Terminal. Di ba ta makaingog premium oroy kayo may libre. Ang pagkolekta ni ini magpadayon gihapon. Bisan og dunay kamanduan si Governor Pam Baricuatro nga pahunungo na kini. Straight to the point. Kay ang kontraktor nga si Mr. Lu ang gikasabot ni Gobernador Gwendolyn Garcia dili gyud mohunong sa pagkolekta. Kay matod pa niya duna sila'y kontrata ni Gwen. Ato lang ni agi katawa ha. Mr. Lu Philippines di mohunong kay duna kuno sila'y gipirmahan ni Gwen Garcia. Pabuntaga, tagantanig pagtagad mga kaigsunan. Ang maong kontrata nilang gipirmahan ni Gwen 2028 pa mahuman. Straight to the point. Unya, pwede pa renewable pa. Iagitan ni katawa mga sukitig paminaw. Akuyawa no, o magkabalik si Gwen 2028, ipadayo na po, i-renew na po ang kontrata. Atong paestudyuhan og maayo sa mga abogado ni Governor Pam Baricuatro i-point out gyud dinha nga kining maong kontrata contrary to law kini. Straight to the point. Liman ka mahigala ka unsa ka salbahes nga klase sa kontrata. Pabayron mahigala ang muwiwi, mupupo diha sa South Bus Terminal o North Bus Terminal. Unya karon nga di na siya gobernador si Gwen Garcia, ang iyang gikasabot nga si Mr. Lu Philippines matod pa ipadayon gihapon kay namas lagi pirmahan ni Gwen. 2028 pa mahuman ang kontrata nga gipirmahan nining Mr. Lu Philippines og ni Gwen Garcia. Natanig pagtagad rumuntaga mga kaigalan suban-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Busa point. ang katawhan sa probinsya kabantay mo hantod ron. Isag demando na si Pam Baricuatro nga hunungo na ang bayad sa wiwi ug pupo. Napadayon gihapon hantod ron. Ipasusi na to na. Nganong napadayon kay ni-insister mga higala ang tigkolekta sa CR nga nasa lagi pirmahan ni Gwen o kutob pa sa 2028 mahuman. Straight to the point. Ato i-point out sa iyang mga abogado kini contrary to law. Ikaduha, anjo mga higala nga usa ka dakong disadvantageous in the part sa gobyerno. Kining maong kontrata kay nakahibaw ba mog pilay bahin? Pilay bahin mahigala sa probinsya o kini ang kontraktor nga Mr. Lu Philippines? Kahibaw mog pilay bahin? Atong isgutan ng tataod ha, di ba? Panggunit mo sa mga lingkuranan kay porbida basi matagak na. Ang bahin kana sa probinsya nga naplastada. Ang tao magduda hindi kay pila kay bahin ini nga wa maplastar. Ha? Kinsang tawhan na musugot mo na bahin, mo lang bahin. Ha? Normal ka, tinuod lang yung kang akwan. Sugot ka ng mo'y bahin sa probinsya. Karong buntaga, tagaan tanig pagtagad.
Wa naman ta kay kumuhisgot ni Gwen pero karon mabalikan ta gyud ni. Sa atong pagban-uban ining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kadto point. si Gwen Garcia may pagkasalbahis nga iya kining gihimo mga kagilaan ang mga pobre, ha? Nga mo gamit sa terminal, kolektahan pa gyud og magwiwi og magpupo, pabayron pa gyud. Karon nga wa na siya ang iya mga higalang hinanib, ang iyang hinanib nga mao mga higalang iyang gikapirma sa kontrata mo insister pa gyud nga dili sa muundang. Pagkolekta kay matud pa naa sila gipirmahan ni Gwen Garcia. Karon butaga tagan tanig pagtaga sa bad-uban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Og point. sa laing balita pa gyud mga sukitig paminaw ni ana. Ang primero nga agi butyag lamang mga kaigalaan nga kuan. Kini ni ang daw sama sa chismis lamang. Kadto ang mga report nga dunay namatay mahigala, ang namatyan adto ang executive sa Rustans dito sa Amerika, dunay namatay gumikan sa drugs. Mura lang tog fake news mga kaigalaan pagsugod. Unya, kini ni ang unsang hitabua mahigala, kita mismo sa DYHP kung nakasubay mo. Wa man gyud ko mosakay anang issue ha mga kaigalaan kay sa ako nang giingon ang ato din sa DYHP di man gani paukyab ning ato lang. Kinahanglan nga duna mahigalay ebidensya, dunay klaro tang basis una ta mahigala mo take up sa issue. Straight to the Di ko point. gusto mo dag issues kanginan nga labihan ka hilaw pa kaayo unya way clarix. Nya mo klaro-klaro na gani, nga doon na mga ebidensya kanang panahon na atong dadon sa kanginan. Batwa pa gani ebidensya di ta. Kay tinuod man ta nga media, ha? Broadcast industry ni ato mga higala nga DYHP, RMN Cebu ug IFM, ato gi-maintain ang atong credibility. Dili ta mga higala di man ta parihaan ang uban nga kanabang sa internet lang ba kanang social media lang gyud gisaligan ngayon ana. Kay dili masa covered mahigala sa kapisanan ng mga broadcaster na Pilipinas sa KBP code. Straight to the So point. mo na nga sigdina sa lapod no kanang uban nga labi sa unsa dadon sa kanginan okay na. Besan pag mga issues na personalan dadon mga higalang ano man tungod kay social media ramang gud ang uban. So nauso na mga social media mo na inana. So kami wa mi mosunod mga higala. Ako agi ko mo sakay anang issue ha mga kaigalaan nga namatay ko no tong tag-iya sa Rustans dito mahigala sa Amerika tungod sa drugs. Kauban ko no mahigalang first lady atong panahona buwan sa Marso to mga kaigalaan. Ang uban maingon fake news na. Karon ni ana may pamahayag. Gikan sa Amerika mismo. Dunay examination nga gipahigayon dito. Og unya ni sulti na ang findings mga sukintig paminaw nga kinini ang namatyan gyud niadtong tag-iya sa Rustans. Nga kauban sa delegasyon nila ni First Lady Lisa Marcos dito sa Amerika. Ang namatyan gayod ang paggamit mahigala ng overdose ni ining cocaine. Straight to the point. Ato ni hatagag pagtagad dumutaga kay kinini ang dako maning butanga, Unaon ning kalakiha mga sukintig paminaw. Straight to the Now, niya naman yun. Nanggawas naman mga higala sa report dito sa Amerika. Unya ang usa ka medical examiner dito sa US, particularly dito mga higala sa Los Angeles, California, mi butyag na sa resulta sa kamatayon ni adtong usa ka ilado nga negosyante sa Pilipinas nga si Juan Paulo Tantoco. Straight to the point. Kini si Juan Paulo Tantoco usa kini mahigala ka kini ni ang negosyante, dako nga negosyante. Siya maoy CEO indeken, president and CEO no. Niining Rustans Company mahigala. Kining Rustans usan ni sa mga tindahan nga mga retail ba inana o kanang mga sa kompleto na sila mga mahalon nga mga palitonon na adiha sa Rustans. Dire sa Cebu ang mga mahalon karong palitonon na ana mga higala na gihapon sa Rustans daghan kanang naa diha mga branded og naa po dire sa may Nustar sa pagkakaroon. No? Pagkatukod in Nustar, nana po din ha mga higala mga branded nga mga palitonon. Na puhalan nila to mahigala to mga branded dito sa Park Mall.
Matulong agi kato katawa mahigala kay kadto mga branded spark mo ila pag yung iparunda. Kay dunay daghang mga Louis Vuitton dito nasakpan mahigala spark mall. Mura siguro mo kompetensya sa rusta sa kwan kining Nustar. Now, kini ni ang balikanta. Kini negosyante nga si Juan Paulo Tantuco, ang asawa ini si Dina Arroyo Tantuco. Mao ni ang asawa ni Paulo Tantuco. O kini niyang asawa mao ni ang Deputy Social Secretary sa Office of the President. Straight to the point. Deputy Social Secretary mao kini ang mo hatag og kini ni ang support mga higala. Ha? Kay usama ni ka cabinet post man ni day. Alter ego siya sa presidente. Straight to the point. Mo kana nga medyo doon nagyoy mga daghang questionable ini. Kay lalim ka may gala daw na news blackout man lang ni permiro giingon man lang nga fake news na away kamatuuran nana no. Pero nga tong katingad-an nganong wa man ni mo gawas ning maong balita nganong daw gitabunan man ni daw news blackout man o gani hantod karon ang uban nga mga mainstream media daw wa man kay makatingog ni ini. Straight to the point. Ha? So kita nawa pod mo tingog prangka pong istorya ha. Nganong wa ta mo tingog wa pay clarix atong pagmarch. Kay wa man tay source nga klaro. Ningo man nga fake news. Fake news siguro basig mabiktima ta mahigala di HP ra batag argument o ga kuan ra ba? IFM ra bata. Kita mo sakay. Karon ni ano may gipagawas nga result. Balita naman eh. Straight to the point. Unya ang katingala nato no nga kauban sila di ay. Matod pas confirmation, ako lang quote kining uban nga mga pamantalaan sad nga nag-carry ni ini. Ang Rappler ni carry ining maong balita. Ang Sunstar Davao ni balita sa ini. Ang nabalita sa una namatay ni Tantuco. Mora day. Pero may baw iunsay ko sa kamatayon. Kini good 44 years old mamatay kag kalit diha sa hotel. Of course dakong imbestigaronon kana. Sabay hinungdan nga namatay ni. Wa kay foul play kabata pa niya. Pakita na ko yung picture ha. Oh. 44 years old. Unya kini kay dato man kayo ni. Mao gitag iya sa Rustans. Limang kan amah higalang Rustans gikan sa Luzon, Visayas, Mindanao na anak nga klase sa kanday nga mga branded lang na. Ha? Nindag mga mahalon nga mga butang. Naapod sila mahigalay. Kompleto na. Doon napod mga higalay kinini ang grocery. Kana mga dato mga kahigalaan. Adto na mag-grocery ang Rustans. Straight to the point. Kana mga tubig-tubigan ba? Ha? Ay, sama na to kay nga pinubre yung ato-ato tam groceries carbon. Alis tabunok. Ina na ba? Hindi bang mga tindahan ba nga kuan kay makabarato man ta? Katong mga tubig-tubigan adto sa mag-groceries Rustans kay kompleto man. Kompleto dito. Unya aircon. Samtang magsuri-suri ka, tutod ka ng card ana nya aircon. Pagkangilngig kini mahigalang hitabua nga usa ka dakong negosyantes Pilipinas ang asawa ni ini mahigala cabinet secretary alter ego ni Presidente Bongbong Marcos. Nya siya kuyog sa entourage ni First Lady Liza Aranita Marcos. Ug nya ngano na ani man lang mura man lang og wa man lay. Ha? Straight to the point. Now, niya na report. Gikan mga higala sa examiner, medical examiner dito sa Los Angeles County dito sa California. Now, ani nagawas naman sa mga pamantalaan. Ang Rappler ni pagawas ini, ang Sunstar Davao ni pagawas ni ini, ang Manila Standard ni pagawas na ani, no? Unsa pa uban nga mga media nga ni pagawas kay ang uban man pagawas daw may kisaw. Oh, ang uban ni gawas niya murag na wa magkalit. Ngano ka ha? Mo ka nang daghang katingalahan ba? Yan ni ako basahon na kinini ang report sa Sunstar Davao. Ha? Matod pa din
Deputy Medical Examiner confirmed Filipino businessman dies of cocaine overdose in LA, USA. Straight to the point. Sabi ni Saya pa, ang Deputy Medical Examiner ni konfirmar nga usa ka negosyante na matay sa cocaine overdose. Probida no? Drugs gudi ay mahigala. Dito sa LA, sa tinipong bansa, tinipong nasod sa Amerika. Straight to the point. The Los Angeles County Deputy Medical Officer has confirmed that Filipino businessman Juan Paulo Tantuco, 44, died of a cocaine overdose at the Beverly Hilton Hotel in Beverly Hills, USA on March 8, 2025. Straight to the point. Sabi ni Saya pa, ang Los Angeles County Deputy Medical Officer ni konfirmar na gayod nga usa ka Pilipinong negosyante nga si Juan Paulo Tantuco, 44 anyos, namatay tungod kay na overdose sa cocaine dito sa Beverly Hilton Hotel in Beverly Hills. Kining Beverly Hills day mo na yung mapinianan sa mga artista dito day. Ngigaw yung mga dato nang to dito na muyo, mga sukintig paminaw. Beverly Hills ni adtong Marso 8, 2025. Straight to the point. Unya, tontiwason, giingon diri. The examiner ruled the death as accidental with cocaine effects as the cause and probable atherosclerotic cardiovascular disease as a contributing factor. Straight to the Sa point. tupan na matay kini, mga higala, sa epekto sa cocaine. O unya ni complicate kini ni ini mahigalang sakit nga atherosclerotic cardiovascular disease. Kining klasiha mahigala sa disease doon na dito comorbidities gudi ay si kuan po din ken. Sa bata-bata pa to pero doon ay comorbidities mahigala. Kay kining klase sa sakit mahigala mao ni ang kanang blood vessels ba, mga arteries ni clog up sa ilawom. Mao na nga mura og lisod sa dugo sa pag-flow ngadto sa utok, dito sa kasing-kasing o sa bang bahin sa lawas nga diin makalid kini ngadto sa heart attack, stroke or other serious problems mga higala gumikan kay na dumay nag-clog up man. Straight to the point. Cardio ni nga sakit. So medyo dunay kakulian sa kasing-kasing to daan day. Unya kana bang dunay kakulian dan sa kasing-kasing unya ni gamit og cocaine, dunay comorbidities ni siya daan. Na trigger kini sa paggamit mga higala ining cocaine. Straight to the point. Mao na nga nanay gihambin daan nga sakit. Unya nag-cocaine, sus Ginoo ko. Mao'y nadangatan mga higala ni. Mao ni ang resulta. Mao ni ang resulta mga higala nga gipagawas. Kini US man ginagpagawas ani. Di man madani mga higala kuan. Amerika may nagpagawas. Kining cocaine non bisyo ni sa mga dato daykin. Mahal man ni. Kadto mga dato cocaine to nga coke ana cocaine, Nya katong uban magsyabo, di sa ubos-ubos lang tong syabo. Nakatong pobre gyud adto sa rugby. Bisag kuan, maghala sige gag drugs bisag way kwarta, mantinir og marijuana, ang uban mantinir rugby. Pero kadto mga dato, ngilngig tong ila kay cocaine tong ilang panggamiton. Kanagong cocaine murag maglupad ka na sa nakasa kuanday. Iglakaw nimo mura kag matod pa nila. Ano lang i-describe na kay simbakog. Mo kini ang nahitabo, no? Kana mga anak o mga dato. Ay tibalahan ang mga anak mga dato, bantayan ninyo na. Kay kanang murabag disintik kay manamit kay dagoy ka panamit. Branded kay mga gamit. Unya pagkahuman nag-cocaine di ay, timaylahan na may gala mo, kagot ang ipon. Straight to the point. Parihag na mag-epekto ka ng syabo. Lain-lain og presyo, pero parihag epekto. Straight to the point. Panawang tao may gala og nigamit anang syabo, cocaine, bisag marijuana, kana, adik na. Ibaw, ani mo marag magpanilap-tilap, marag bitin ba nga kwan?
Mukagot ang ngipon nya maghiwi-hiwi ang baba kana timailhan na kana. Ha? Matod pas kanta kana timaan nga ni suyok ka. Ato lagi kakatawa mga sugid paminaw ha kay murag dako makig implication kini. Ha? US na may nagpagawas. Di man ni mada inday kina, di man madani og ingon nga ikuan na ng result din ha, hinahinay lang nagkuan din ha. Di mada kay Amerika man, dito sa California kini mga sugid paminaw, ha? Na ato ning klarohon ha. Samantong kuan. Gamay lang kayo mga higala ato sa gipangita diri. Asa man to? Diara. Okay. Ako sa gipangita diri mahigala ning mga resulta sa kuan ha. May gamay lang. Okay. Yan na. Tiyoson tagbasa. Giingon diri. Nga contributing factor so dunay comorbidities nandaan. Matod pa sa report sa Sunstar Davao o sa report sa Rappler, no? The ruling was released on July 9 after toxicology tests. So gipahigayon gyud grabe sa Amerikano. Kuan gud nahitabo ni March 11, March, April, May, June, July pa. After 4 months. After 4 months, kay July 9 man. So kung May 8 din hitabo mga kagilaan, niya July 9, upat ka buwan usa. Ang ilasad niya kung dugay-dugay sa gidi ay, no? Pero ilang giayo day ni pag test mahigala unsa gihinungdan sa kamatayon. So dunay toxicology tests nga gihimo. Medyo lisod siguro ang pag-autopsy ani unya ang toxicology test bitaw kay kana magong ang toxic ang mga chemicals mo sa ilawom ba gitan-aw nya high-tech mga Amerika. So ang ilang laboratory nakakita gyud. Imagine ka July 9 ni gawas ato pa natong Wednesday. Iswayan din ni kuan ha. So Wednesday ni gawas kini ang toxicology test. Og nasuta nga kini mahigala namatyan ang cocaine gayon. Overdose. Matod pa sa report sa Sunstar Davao, giingon diri. Tantuko, part of the family behind the Rustan's retail chain. Mao lagi ni kining negosante kining sa Rustan's mahigala nga retail chain. Was in Los Angeles as part of the entourage of First Lady Lisa Aranita Marcos, who promoted the Manila International Film Festival in Hollywood from March 4 to 7, according to Hollywood LA News. Straight to the point. So, kuan na dito na headlines sa dito sa Amerika, inday sa LA News, mga higala, ilang mga newspaper dito, headlines sa sa Binisaya pa ni nga kini si Tantuko, kabahin sa pamilya ni ining Rustan's retail chain, didto kini sa Los Angeles isip kabahin sa grupo ni First Lady Lisa Aranita Marcos nga nagpromote sa Manila International Film Festival didto sa Hollywood niya ng Marso 4 nga to sa city. Human na siguro de kay 8 man namatay de pagka city ra nga human na siguro ang trabaho. Happy-happy sa pagkagabi. No, wa sila kana na ang samtang naa pa sa March 4 to 7 pa wa sila mag party siguro pagka gabi igo na human naman. Culmination sa atong nahumana, pala, party sa pagkagabi, pagkaugma patay. Kay, ang activity nito March 4 to 7 man, matod pa sa report sa Sunstar Davao. March 4 to 7. Yan, pagka 8, patay. Kining maong tag-iyas Rustans. Straight to the point. Yan, matod pa the Beverly Hills Police Department is handling the case. So, ang police mahigala dito sa Beverly Hills Police Department mo naghandle. Unya, his body has been repatriated. So, nauli na iyang patayang lawas, inday. Pero, wa pa to ang result, ang news pa ato nga, namatay kining usa ka businessman. Usa mga higala ka negosante, gikan sa Pilipinas. Dakong negosante, namatay. Ang, wa mga higala ma-report pa nga, ang namatyan, cocaine. Kini, medyo halawom kini nga tulokibon. Halawom. Ngano man, daw pa man, paminaw na to si Auntie Claire Onya, baka mga higala. Unsa ilang pamahayag kinigawas, magini. Bisag giunsa ni mahigala, kuan mo na, giingon nga way asong makumkum. No? Kay, mo to, daghan to mga balita suna, namatay niya, shabu may namatyan, cocaine may namatyan, mingon niya, fake news man na. Karon ni man fake news.
Iya matod pa na hold to sila si Lisa Aranita Marcos dito mga kaigalaan kay silang kuyuga dito. Sila man kuyog entourage man yan eh. Dito mahigala sa kini ni ang pag-promote nila sa Manila International Film Festival. Pastila, no? So nangadto sila sa Amerika, kuyog sila dito, usa ka hotel sila. Unya mo ni narangatan, imagine ka, parehago na mga bata panalitan mag field trip rekin. Kana mga bata mag field trip panalitan. Unya simbako doon ay mamatay, anak dito dahil simbako lang. Kada field trip, sigurado ang maestra dahil, mag-question magyod nga, sa may tabo nga namatay man. Straight to the point. Sumo nga si Lisa Aranita Marcos nga siya maoy nagdain ni dito. Siya may iya maning part sa iyang entourage. Na-question sila dito, ani? So, kini ni ang dako kining tan-awon ha? Dili ka mamasangil dayon. In fairness, mga higala sa akuan ha, kay mahimo malagmit nga nagamit kini kanigong uban may ngumanggon niya, tanawa. Birds with the same feeder, ito na. Gamit lagi yung cocaine, Straight to the point. Kaya nagamit o cocaine ka na si Juan Paulo Tantoco, Clarix na. Ang iyang grupo niya, kanang circle nila, gamit na cocaine. Straight to the point. Di lang po kumuha na sa, kay, ang ato mga ebidensya magod, no? Di lang sa kuha na. Pero, kad magkaduda, gyud. Magkaduda, gyud. Kunya murag gihilom na magod, ni ba? Kung buto na naon mahigala, di magini mahilom, nga no? Dako nga negosyante kini, balita kini. Ikaduha, ang asawa ni ini sekretary mga higala. Cabinet secretary ni Bongbong Marcos. So dili basta-basta kini mga sukid ng paminaw. Straight to the point. Yang anong daw hilo man? Ma-question na gina. Ako example na ba? Mag-excursion mo dahil mga bata na kuyog, estudyante, o mag-field trip dito sa kuwan na labi nagmutabok og isla. Daghan pa na mga wiber-wiber pirmahan na. Simbako karon ang mga estudyante ron butanta 5 mo kabuok or 20 mo kabuok. Kanang maestra na day ma-question maka. Ikaw maestra, ikaw may nagkuyog dito sa field trip. Nya day namatay usa sa hotel ninyo. Nga imong estudyante apil sa field trip. Di malikayan niya ma-question ka, ma'am, unsa man hitabo ma'am? Ikaw maestra mo tingog kay gyud nga ang hitaboan ni ana. Ngano man nga wa man makatingog si Lisa Aranita Marcos ini hantod karon. Straight to the point. Dawa may statement. Ngano man? Nganong hilo man ang Malacanang sukad na to March 8. Si Lisa daw hilo man. Daw makabungog man mga higala nga kahilo. Straight to the point. Unya, matod pa pagbuto ini nga isyu. Dako kini nga isyu dito sa US. Ugunya, na-detain dito si Lisa Aranita Marcos, mo to'y unang nanggawas nga report niya. Wa ma-detain. Natural gina nga maimbestigaran mo. Og mautong panahon na pag March 11 nga gidakop si kanhi Presidente Rodrigo Duterte na-divert ang tanang isyu nga itong Duterte. Straight to the point. Dili ka to diversionary tactics. Kada di balik kayan ha, nga ang mga tao makapangutana lang. Kinato analysis man na ning ato. Kay nagubot naman. Kadto may focus sa balita. Pag March 11 na gidakop bitas Duterte da. Napaong mga higala tanan katong sa US. Kana pangutana lang ang ako og dili ba ka kana usas mga techniques para ma-divert kaning maong balita. Straight to the point. Ma-divert kining maong issue. Kanda kong pangutana na atong tiwason naghisgot ha kay 5 kag 44 years old. Nya mo ni ang nakuha. Na naman facts man ni. Di man ni mga higala baka kay ni may resulta sa LA mga kagilaan nga Los Angeles County Deputy Medical Officer may nagbultiyag ani sa ilang toxicology tests. Kining toxicology test ang test ni mahigala sa mga chemicals ba? Gikuha sa lawas sa tao. Tan-aw na i-analyze na dito unsa may nainom ani niya ngano man ni nga namatay man. Unsa may nainom? May baw-an anang toxicology test. Nga ikaw kay simbako. Uy na hubog man ni ding bataa sa kuan. May baw-an ka nga ibutan ta uy. Naunsa ba day ni nga nakainom man ning bataa kani man klasiha sa may nainom ani kani man dieng na may panahata-hata na ni. Grabe
na nga mo kanang ila sa US kay mahibaw-an kay gyud kanang mag-autopsy sila. Nya kanang hiluan. Pamitan dito sa kanang Amerika dai bisag sa Australia. Kanang na mamatay dito mga higala nga kuan kana na ang mamatay sa ospital okay ra na. Dali ra mga higala ang proseso. Pero mamatay sa balay bisag sa Australia. Mamatay sa balay grabe ang ilang procedure mga higala sa pag-autopsy dakin. Lapa apil ang toxicology test. Yan naman basig hiluan sa bana. Basig hiluan sa asawa. Unya ni claim og insurance. Straight to the Mana point. ito sa US nga grabe kay sa mo kuha ani nga ngano man ni namatay man ni basig na insurance ni hiluan baka ni gipakaon baka ni kuan unya gihiluag hilo sa ilaga ana. So ilan ang kuhaon ang inig-autopsy nila naslay kuhaon sa lawas nga katong mga chemicals ba kuhaon la nya man i-check na sa laboratory gitawag ka nag toxicology test mahibaw-an nila nga uy nahiluan man ni foul play man ni kini hinuon day way foul play matod pa accident kuan lagi cocaine lagi nakakuan cocaine overdose adios anong hilo man og mura man og makabungog nga kahilom makabungog man nga kahilom ngano ka Komentarista na walang kinatatakutan sa ngalan ng katotohanan. Attorney Rufil Fernandez Banyog sa Straight to the Point. Straight to the point. Now atong balikan ng gamay mga higala kay niya itong panahon naman god dunay pamahayag si Vice President Sara Duterte na at the time katiman ana to ang pizza mga higala ani kato nang larga sila sa Amerika mga higala ko aman din kay ilang activity dito March 4 to 7 timan ni ha March 4 to 7 karon to iga so pag humanto mga higala sa ilang kalihukan kay ilang gi-promote ang Manila International Film Festival dito sa Hollywood. Pagka human na ilang trabaho dito, malagmit, lingaw-lingaw ni, kaya at least culmination na pagka pizza 8 sa Marso, patay. Si Juan Paulo Tantuco Mahigala, ang CEO ni ining Rostans. Kining Rostans Mahigala, usan ni sa mga kinini ang dagko mga higala nga negosyo dinhi sa Pilipinas mga kagalaan dili sa Ayala naman na no kanang Rustans mga kagalaan no na po na mga mo lagi na sa kong giingon og naay mga mangumpra mahigala mga sosyal adto na sa Rustans mangumpra kana na ang nanaman tanan dito mga branded panalitan pag open in Nostar do na po na bahin-bahin is gamay pero anha mag-shopping ang mga kwan ang mga rich diha sa may Rustans. Hasta gani ka na ang ilang grocery din ha. Anha yun, kumplito man. Naa kay karne, naa. Ari kag mga isda, naapod. Preskong isda, naa sa gihapon. Pero medyo mamahal lang yun noon. Lahi man gano'n karita mangumpras pasil o isda. Presko, kabalato-balato ta. Pero inig taak-taak ni mo dito, siyempre, lahi ang imong taakan. O niya, panington ka, inana. Pag ali ka sa Rustans, mangumpra ka dito, na tanan grocery, pare ka may gala sa isda, naay mga karne, tanan, no? Gusto ka katong mga paborito kay nga mga salmon, no? Yung mga kuan, mga sashimi na. Mga social gid ba? Ha? Unya aircon. Aircon, di ka panington, tutuod kag cart dito. Unya ang imo pong tamak-tamakan mga tiles pod. Mo yung kabintaha kay. Atan agi katawa-katawa lam higala no. Sinday ken gali na mura Rustans man ni ngumpra ka dai no. Rustans paborito ni Nanay Rose Basadre. Mo yan kon jud kay. Kamis boy kay naman Miss Carbon. Baka balato-balato ta mga isda. Kana gong isda lang godaan mahigalag. Naaslay mga kuan dito. Kanang pampano palit ka dito sa Carbon, mabarato-barato man. Pag abot sa Rustans, tinadubli ang presyo day. Pero masabot na sa nato. Kaya nindot mabugnaw king aircon, no? Nya, tuntod kag cart, dili po ka, wapoy problema sa snatcher. Mo na ka na mga dato day, ka na mga rich day. Adto na sa mga kumprato sa Rustans kay safety man kayo na, gusod sa Ayala. Pero doon na po dito spikas, ang gaysano po metro, na po din ha, no? Grocery ka dito.
Pero ka ng mga rich good sigaran ala sa Rustan sila napoy mga social gud nga kuan. Unya mga branded nga mga palitonon adto dito Rustan. Karon ang ilang mga higalang CEO maoy namatay. Sikat man sa tibok Pilipinas kining Rustans. Ang asawa niya nga kinini ang Arroyo man din iyang asawa day no ang iyang kuan mga dato lagi na sila. Ang iyang asawa nga sekretary mahigala ni BBM. Sa tupa iya gining executive secretary kinini ang cabinet secretary sa tupa alter ego ni BBM mga sukintig paminaw. Kinini ang Dina Arroyo Tantuco, Deputy Social Secretary sa Office of the President. Kini ba matingala magutagod kay nagod sa Office of the President. Limang kana unsa ka kaduol sa presidente, sekretary ka mga kahigalaan. Inana ka kaduol sa presidente. Ang imong partners kinabuhi namatay, pero mo naman og news blackout bakani unsa ba? Nagkaroon ng gawas man gyud. Manay karon ito kung gikot mahigala kining sa Rappler, diapod mahigala sa Sunstar Davao, doon na po mahigala sa kauluhan nga mga newspapers nga nanggawas, pero ang uban nga mga mainstream media wa man mo gawas. Sige lang, basiguan lang makuha ning mga balita. Pero timan na to nga March 4 to 7 eh. So posible to nga lingaw-lingaw na napagkagabi pagkaugma namatay kini si Tantuco. Unya ra ba kabantay kay Indekin, grabe man sa US no kay ila maginang check up no kung say namatyan. Pareha kun may kuanday. Pareha ni Michael Jackson. Si Michael Jackson pagkamatay ni adto mga higala. Pagkamatay mga higala Michael Jackson, gi-autopsy man ito. Gikuha pod mga kaigalaan ang paubos po to o gitawag mahigalag toxicology test. Paubos toxicology test. Sus nasuta nga kadto si Michael Jackson mga kaigalaan nakatrigger sa iyang gikamatyan. Dito man to mahigala sa California gihapon. Na overdose di kadto mga higala sa kinini ang unsa ning kuan na day kanang tambal no? Maoy naka-overdose atong Michael Jackson. Mura nag-take hapon to kuan dakin. Nakita man gyud, di man mo ikalimod to sa US god kay high-tech asa dito. Mao ri akong giingon, bisag mamatay mahigala dito sa Australia dito man ko. Kini ni ang mo po ilang pamaagi dito. O mamatay sa hospital, mas dali-dali lang proseso. Pero mamatay sa balay, di sa mo kuan dayon, automatic din ang autopsy day. Dahil sa ato mahigalaw, may clarix yung autopsy din gani. Pero sa ila, automatic ang autopsy Australia. Daghan tayong mga listeners diaron. Automatic kay basin unya gihiluan kini sa bana or gihiluan sa asawa or dunay foul play na. Unya gikubrang insurance. Na strictos na na. Ipaubos yung autopsy. Kay kadudahan lang ano namatay sa bay. Pero ila pong tanahon kung wa ba ni mga sakit-sakit o sa background inana no. So kini karon katong ka Michael Jackson mo man to. Ipaubos og toxicology test sa Coroner California. Paggawa sa resulta na overdose siya sa pain reliever dito mahigala sa iyang dugo. More doon na ito i-take mahigala nga mao gyapon. Na kuan gyapon to. Overdose. So kinistan to ko overdose pero cocaine. Doon ay comorbidities. Kay doon na may sakit na daan mga higala ni. Nga medyo sakit sa cardio. No? Kini si Tantuco. Pero nga itong katingadaan ba? Kay kada March 8 namatay. Pagkamatay, gi-imbestigar sila. Na-appeal yun og imbestigar sila si First Lady Lisa Marcos. Kay iya man ang entourage. Pag adto ila man ang entourage. So, na-imbestigar sa California Police, gihilom lang ning tanan. News na nga fake news man. So, kita mismo sa DYHP, prangka-prangka pag-istorya, kabati mo na ko anang ko na. Igo na tara kayo na nahisgutan na, pero wa ta mo discuss kay kining ato go din himay galas tong sibianan siniguro kini, Straight to the point. Klaro gyud ba? Medyo hungihong pagani, dili na ta mo sakay sige ana. Kay naman tay credibility nga atong giampingan sa dinhi sa DYHP RMN Cebu o sa AFM. So muna nga ang confirm lang nga balita, pag March ang kamatayon ra ni Paulo
Tantoco. Mora ito na namatay si Paulo Tantoco. But naunsang hitabua nga sa first lady dito giimbestigar wa ta mo apil anang inana. Kay lisod man kay na mapasapasa yung istorya mga kagalaan. Pero karon usa man sila hotel dito kay sila man kuwana, sila man nga entourage, sila man kuyuga. Yanay namatay sa usa ka hotel. Naimbestigahan gyud sila dito. Oga matod pa mga kaigsunan malagmit kay kini buto man ng istorya hayon. Pag-divert niya nang maong hitabo. Pag-divert ang dili mahigala ma-focus ang mga tao dito, gidakop si Duterte pagka March 11 o gipada sa ICC. Straight to the point. Dito sa dahig. Kasi may nagsulti na si Sarah Ford. No? Kana, ambot, mutuo ba mga tao di ba? Pero malagmit sa no? Magkaingon sa tag, tinuod ba ka no? Kay, timing man. Timing man. Pero ato ning klarohon kay kini nga pamahayag kang Sara man ay ato paminawon sa Sara Duterte kadali be ato i-review gamay kasamang names ko no be. Sige dong. Proceed dong ato paminawon tong balik. Kani sige ko no. Men sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Tapos, nung nagkaroon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Tapos, okay, so, katong. So, muna pamahayag ni Sara Duterte, ha? Kini atong gi-review ni, ato ning March mga kahigalaan, pagdakop ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, makaingon ta, tinuod ka ning kalakiha og para pag-divert sa atensyon sa mga tao. Ha, posible mga higala ba makaingon ta, basig tinuod ning gisulting Sara, no? Ha? Motong kuan kay naman sa police report, matupang Sara Duterte day, naman sa police report sa California. Nga tuwa dito nga ni Lisa Marcos. Kasi sila man naging kuyuga, mga kaigalan. Kini base sa pamahayag ni Sara Duterte o kini nanggawas na karon sa Rappler, nanggawas karon sa Sunstar Davao, kining maong mga balita, mga sukintig paminaw. Ha? Kay kadto ugwa patumada si Digong sa ICC. Malagmit kadtong tanan balita ang focus migratua dito sa pagkamatay nining Juan Paulo Tantoco nga ang iyang asawa cabinet secretary man day ni BBM o kini si Tantoco kauban man entourage man ni Lisa Marcos, sila man kuyuga na dito sa US anang panahon na. Straight to the point. Unya napoy niingon nga ang Malacañang nga nauli ko no si Lisa wa ko no ma-hold, no? Mamunta istorya mahigala nga ang pirmero ingon nga na-hold si Lisa dito sa Amerika, napoy niingon wa oy nauli ra, ha? Pero wag yun nagpakita, taod-taod pa una ni Tambong og mga kalihukan. Pero ito panahon na fake news man, anak. Mura gina-blackout gini day. Why confirmation nga mo na muna. Apan si Sara Duterte nga mo yung nisulti, tuwag yun angan ni Lisa. Kanagong kamoy kauban, maimisigaran, magkawa, magpasabot, mahigala nga. In fairness, mga kagalaan ining Lisa Marcos. Kinini ang wa magpasabot nga unsa, ha? Tungod kay kauban mo, maimisigaran kay gyud ana. Sama ra gud mga kagalaan ba nga dunay usaka mao lagi na mga field trip pananglitan ang imong mga estudyante imong gipakuyog nang lakaw mo karon kay naga-field trip mo simbakog dunay mamatay diha dako man ang problema day. Mabitaw na katong DepEd wa na bitaw mo sugot na mag field trip ina kay limit nila ato dunay namatay nga katong nga lumos ba
gilimit na nila. Muna karon stricto na ron og mga ingon nga mag field trip, stricto karon. So natural kung kamoy kauban, may imbestigaran gyud mo kapil. So malagmit tinuod gyud kayo. Kining giingon ni Sara nga ang ni Lisa Marcos dito gyud sa police report sa State of California mga higala. Kay kamo man kuyuga imbestigaran man gyud mo ana nganong naunsa man hitabo ana namatay man unsa may gikamatyan ini naunsa din so malagmit tinuod nga na hold sila gyud dito dai nagkaroon ng gawas na gawas na kining maong report nga cocaine gyud ay ang uban mahigala may nga tanawa sila lagi kuyog lagi dito kay ang sulting kuan atong analisor balik be atong gisulting Sara kan kasara man gini pamahayag asa man to sulting Sara dong names kini okay sugod okay Roon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Okay, Katong, okay. So sa to pa dito sa room, kini pamahayag kag Sara ni pamahayag sila man kuyuga gyud. Di man ay kalimot mahigala. In fact, naman ni mga higala sa nanggawas man ni sa news po dito. O giingon no? According to Hollywood LA News, Tantuco was in the US as part of First Lady Lisa Aranita Marcos' entourage at the Manila International Film Festival, which was held from March 4 to 7. Sa Binisaya pa, matod pa sa Hollywood LA News. Itong gawas gud sa ilang balita sa Amerika. No? Nya kini si Tantuco, dito sa Amerika kauban ni First Lady Lisa Aranita Marcos nga iyang entourage, atol sa pag-promote ining Manila International Film Festival nga gi pahigayon natong March 4 o ngadto na sa 7. Mao ni mahigalang hitabo. So March 4 to 7 muna mga kagalaan ang paghimo ni ining maong Manila Film Festival pag-promote na dito. Dito sa mga kuyuga. Yung kining gisulti Sara silang kuyuga sa room day. Hala no? Ayay. Sa to ba ni gamit mag-cocaine kini si Juan Paulo Tantuco? Ayaw po mag-conclude nga ko anay. Basig ni tan-aw siguro si Lisa. Tan-aw or baka kini ni ang tiyaligwa ka bantay. Atulad sa taga benefits of the doubt katawar ba ka kay ayo duda ana ina kay lisod kay na kay ato lang ba nga malagmit kasi man kuyuga dito sa sod abli ang posibilidad nga ni tan-aw ra si Elisa. Ulwa ka wa sa makakita baka nga ni gamit. Malagmit. Kay karon niya naman ni nanggawas naman atong pabuton si Auntie Claire unsa kay tubag aning kalakiharon kay di naman ni fake news. Di naman fake news. Una, atong klarohon og sa kaso pa ni do na stipulation of facts. Ang dili na malalis ining butanga, numero 1 di malalis nga namatay kini si Tantuco. Di naman na malalis. Unya di malalis nga kini mahigala usa ka dakong negosyante sa Pilipinas. Di malalis na. O di malalis sa mga iyang asawa, dool gayon sa mga Marcos kay cabinet secretary man kini. Unya mo na gina nga tungod ining mga butang nga dili malalis, dili man na debatable. Makapangunta na tanga nganong pagkamatay ini jaw nganong hilo man nga dakong official man ni sa Pilipinas indekin kini ni ang hitabua. Dunay namatay nga bana sa usa ka sekretary. Mura man ang paglubong, mura bag nawa lang sa passing ang tanan. Mo kana nga doon nagay mga matingala ka ba? Dakong katingalahan. Unya ang dili malalis nga didto sila sa Amerika nakuyog sila ni Lisa Aranita Marcos. Dili ka na malalis. Laing dili malalis nga apil sila, nag-promote sila sa Manila Film Festival dito sa Hollywood. Ang laing di malalis nga nagkuyog sila sa hotel.
Straight to the point. Di ka na malalis. Hinoon, in fairness, may galang Lisa Aranita Marcos o sa iyang mga kabanan, ang lalisunon din ha kung namatay kini. Di ba ni malalis nga namatay gyud sa Tantuco o ang namatyan, na-overdose sa cocaine. Dili ka malalis ka na, kay naa na may toxicology result. Straight to the point. Dito na ba sa Amerika na himo, bitat na tog, dilipas Pilipinas kay makaputanaw, tagwa, baka na makuanday. Kini US man. Nga, high-tech man sa kayo dito. So, cocaine ang namatyan. Overdose. Dili ka na malalis. Ang pangutana diha karon, nga, in fairness, may galapong Lisa, no? Nga, kinini ang nigamit mag-cocaine kini si Juan Paulo Tantuco. Lalisunon po na oy, nga binuang po na ilang ingon nga apil po na silang grupuha mong gamit. Kay lalisunon po na. Kay pwede man po dito sa Osakaro matod pang sarang nga dito sa Kuyog. Malagmit nga igo lang ni tanaw ini si Lisa. Kana mahigala ato lang yagi katawa ba? Kaya di man tamo himo konklusyon. Ang natay konklusyon di na malalis balikon ko namatay si Tantuco. Ang gikamatyan ang cocaine nga overdose. Nagkuyog siya dito sa hotel ni Lisa Aranita Marcos o mga kabanan kana di na malalis. No? Unya kinini ang matawag na to may galag ang pangutana ini kinigamit mag-cocaine namatay pagkaugma di pod na to mag-conclude no nga unsang hitabo ato kay malagmit man nga nigamit niya og cocaine di man na malalis ning gamit og cocaine kay mamay namatyan posible nga paggamit niya cocaine wa makakita si Lisa. Straight to the point. Posible malagmit ato paminaw niya si anti-clear niya basin niya yung paggamit po ng cocaine po, ano po, yung sa yung kay Tantuco po, wala pong kaalaman po, yung si Lisa. Pero meron si Ate Claire ito paggawa sa anime, nga, yun po ay fake news po. At ano lagi katawa ha? Yung namang lumabas na mga balita-balita po, yung si Vice Presidente, hindi na po papaniwalaan yon kahit fake news po yon. Karon, ni naman ni gawas naman sa gamayhan ni ungot man atong stingel, gamay lang. Uy, nagtuyok man din hiki. Paundangon na siguro kong programa nila, ugma na punta magtiwas singali nila. Ano man sa man putol man akong kwan. Ay sabi atong gamay lang ha. Okay, kanani ang laay man pug kaayo mahigala og wala po tay kuan pedra. Di ra. Nabalik ra. Sige ato ni padayon mga kagalaan kay okay, asa man tong usa. Gamay lang kay mga kagalaan. Ako sa gipangita diri ang kining kuan kay lisod po ning watay stinger. Di ra. Kini. Okay na day. Be. Straight to the point. Ana ra. Kay, pwede, maminaw man tang anti-clear gani, gawa sa mga gani. Basig mo ingon po nga, yung pong balita na yan po, ay wala pong kinalaman po, yung First Lady. Yun po naman po, ay hindi naman po fake news. Lagi talo ni katawa mga kaigsunan, kinigaw mga tao madunahon mo kayo. May mga tao na tanawa. Inana ko sila kuyog dito. Inana kasuod sila. Unya dayon kinini ang iya po din cabinet member. So inana ka ba close gyud eh. Sa to pa, mao na sang kuyuga gyud ay nga magagamit. Pero di ta mo conclude ana mga kagalaan kay ibutang ka lang, di na malalis na matay sa Tantuco namatay sa Amerika, di man malalis. Namatay sa dito nga hotel, di malalis. Apan di malalis nga namatyan cocaine overdose. Pero ang pangutana daron, apil ba ini si First Lady mahimong dili? Kay mahimo man nga sa gingon Sara o dito sa Osakarom malagmit nga inom sa ginagmay tingali, balagmit nga nagduka-duka na First Lady unya mo pagamit ining Tantuco. Ano ato na niya katawa ha? O paminahon to sa anti-clear unya kung sa'y pamahayag. Kaya pwede mang mo ingon sa anti-clear nga, yun naman pong nangyari sa kay Tantuco,
wala pong kinalaman. Walang kinalaman po yung si First Lady, Lisa Araneta Marcos. Yung nangyari sa hotel, sa loob ng room ay nakatulog na po yung First Lady. Ato na niya katawa-katawa kay usaman sa karom. Usaman karom. Ay sa may nagsulting o sa karom si Sarah. Dito na behold sila sa police ba paminanta balik Sarah dong. Kini dili ni ako kang Sarah ni. Nga maoy do naman sa mga nakuha gid itong report. Paminanta balik Sarah dong. O sa karom sila ha. Behaman to dong. Malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung nasaan yung tao ay nag-overdose sa suspected drug overdose sa hotel room, at ang daming nakikitang white powder substance na sinabi doon sa police report ay suspected cocaine din, ay bigla nilang kinuha si Pangulong Duterte. Okay. Boss dong, balik ka ba dong ha? Tanaw ha, so sa karom kang Sara ni ha, og Sara ni pamahayag. Balik ka ba? Balik gamay lang. Sige. Sa drug overdose. Kana. Sige. Roon ng malaking krimen sa Estados Unidos na merong namatay dahil sa drug overdose, at kung makikita ninyo doon sa police report ay nandoon na pangalan ni First Lady Lisa Marcos na isa sa mga tao doon sa loob ng kwarto kung saan yung okay. Sa kwarto, isa sa mga tao sa loob si Lisa Marcos, silang kuyuga. Manay pagsulti may gala si Sarah may nagsulti ana. So karon og ato paminawon sa anti-clear unya og unsay iyang pamahayag basta bingon iyon po ay fake news po. Ngayon po na nandiyan na po yung toxicology result na galing sa Amerika po, hindi na po fake news, pero yung si Lisa po ay nagmeeting po. Yung nakatulog na po. Yung gumamit yung si Tantuko po, nakatulog na po si Lisa. Pastilan mga higala, no? Kaingong kagyod niya ang kamatuura, no? Mulutaw gyud siya, di ka makumkum inday Di ka makumkum. Istugaan na lang gina nga namatay ka na. Namatay sa, cocaine, na naman di man malalis na. Ng US may na, sa pangitanag pamaagi diha, kay primero fake news man kuno ni. Karon nga naana gyud dili fake news, pangitanag ginaglaing lusot pod niya. Para di maapil si Lisa, inon na pod niya. Yun po, doon sa room po. Doon sa room sila po, pero nakatulog na po yung First Lady. Lagi tala ni katawa. Kaya sa man di man malalis, o sa kaso pa ni, doon na stipulation of facts. Nga dili na kana malalis. Nga kauban sila sa Amerika, usa sa mga entourage, usa sila ka hotel, dito sa Hilton. Di na malalis. Ang lalisunon niya nga, mahimo man pod nga si Tantuko ni gamit magad no kay naa may mao man ibisyon mga dato gud naman di gamit si Tantuko na dili kana malimod, pero kung apil ba si Lisa lalisunon ka nandako, lalisunon ka na ngano man ang uban gumingon dili na kay sa man kuyuga ayo in fairness po ni Lisa mahimo man gud nga niya ang panahon na nagmeeting ba ka si Lisa nya dito sila mga higala gagamit si Tantuko day kasi sayaw sa dito unsa man mo ni kasi sayaw mo ni namo ni nang gawas? Unya, diin man na makuan, pwede na ito ma-play sa kuan? Or nanagana sa sila uban? Nanagana ang uban, oh? Uy, nag-disco de sa sasod? Uy, di amay nang gawas nga kuan? Kaya mahimo man mga higala nga ingnon nga kuan, kana na ang yung nangyari po, gumamit po, pero wala po si First Lady. Dahil na nakainom po ng wine si First Lady at nakatulog po. Ato lang niyagi katawa mga sukit nagpaminaw ha. Pero ang uban gud mo ingon man nga na. Nanas lang uban na. Kaysa ako nang giingon mahigala wa man gid ta ebidensya. Kulang pa ta ebidensya. Ang ato ebidensya lagi ana nga namatay sa Tantuko ug unya kining iyang gikamatyan. Kini ang na-overdose sa cocaine, wa mapasabot nga kuyog sa Lisa to apel Lisa. Wa mapasabot.
kay mahimo man nga nigamit sa tuko way labot si Lisa. Mahimo man sa kamong grupuhan dinha nga o baka mo ingon sa Auntie Claire panalitan nakatulog na po, no? Or yung paggamit po ni Tantuko po, yung first lady po ay nagtakatingin lang po. Pwede po pagkapinan niya, nakatingin na po at gibadlong po. Hindi nakikinig si Tantuko po, nagkapatuloy po kahit binadlong na po ng first lady po. Sinsala mo na kung Tagalog ha, kay mahirap po. Ang pag-Tagalog po, mahirap. Ato na nagagi katawa-katawa, kaya niya naman nang gawas naman sa report. So, mani mo na ang kalakihan ron. So, paminahon to kay malagmit mga higala nga wag ilabot si Lisa. Malagmit anang panahon nga nigamit sa Tantuko dito sa nagmeeting baga si Lisa sa laing part sa hotel. Pwede. Malagmit nga nagkuyog sila dito pero ang pakita sa Tantuko. Tingali og pila man sa kabuk sa hotel basin og kanang kuan ba? Or malagmit wag ilabot si Lisa nagtanaw ra siya na madlong pa siya. Pwede man kay. Yung nangyari po, binadlong po ni First Lady at hindi po na, ano po? Isa ba'y Tagalog binadlong na eh? Sinaway. Yun po, sinaway po ng First Lady po, ang nangyari po, na pinigilan po. Hindi po na kikinig po, nagpatuloy po ng paggamit ng cocaine po. Yun po nangyari po, ang totoo po, hindi naman po fake news po, dahil nandyan na ang toxicology report, hindi na natin sabihin nga fake news po, pero pinigilan po ng First Lady po, at hindi nakikinig po. Isupplyan kong Tagalog din ni Attorney Rani Montesclaros, mga higala. Sinaway ko na. Sinaway po, pinigilan sila ng First Lady po na huwag gumamit po. Nagpatuloy pa rin po. Kaya walang kinalaman po, no? Hindi po pwedeng pasangin lang po. Pero kining tao ko bingon sila yung kuyuga na. Kaya kung balikon, wata ebidensya, pero usas mga timailahan god. Kanay nana kanang mukagot ng ipon ba kanang mo hiwi-hiwi ang baba na mao na ginang uban na basta inana kanay basta suyop mao na ni kombate na mao na ni gyud mahigalang kimailhan tanaw ha ang lawas mo nakaluyan sa pagkaunwa kay gana imong mata ng lawom na ang buhok ng alkag pa ug sa dihang nagsugat ta imong baba mikagot na kana timaan nga misuyok alaki sa mga baba ni kagot malipay ka makikinom sa barkada kisang kagot ha kana mo hiwi-hiwi ang baba tagay ug pirmi lang white kisa may circle ni Tantuko nga maghiwi-hiwi ang baba ay magduda ta ang mata kun mauli manghagis pa kana timaan nga misuyok ka may adlaw ka nga maguul usahay ka magpagulbul pagkapait kay mo kalit ka og syagit mga mi-interna mo aksyon nagkabala ka kaugmaon mo giusik tungod lang sa adik-adik naningkamot imong mama aron ka maka-eskwela karon nasayang ra mi-inter ka ilaw ka nga maguul usahay ka magpagulbul pagkapait kay mo kalit
Nagplano ka, Kisa may circle ani ni Tantuko. ibati Nga may hiwi ang baba, ha? apa Magkagot-kagot, ayay. sa Makaduda lang, kaduda. Pero di tayo makakonklud, ha? mikurog na iba. Kaya mahimo mang hiwi ang baba sa lain po, tinggal ang hinungdan. Awa ka na, timaan nga. Nabuang na. Musuyop ka. Komentaryo na walang sinisino-sino. Attorney Rufil Fernandez Panyo sa Straight to the Point. Atong takna mga kaigsunan alas sa 10:47 na porbida daghana pa nato mga issues mga kaigalanoy pero mga ko dispensa kay pitinapasan na maginato. Ug na po ta magtiwas kining terminal may higala nga ang kontrata padayon paghapon mga higalang kolekta sa wiwi ug pupo pangitay pamaagi ninyo. I hope si GovPam Baricuatro nga mga abogado mangitay pamaagi ani. Kay ni invoke ron ang Mr. Law Philippines nga dili siya mohunong padayon ang bayad sa terminal kay dunay gipirmahan silang kontrata ni Gwen. O kanang kontrata kutob pa kana sa 2028 renewable pa kana. Mo ni gi-invoke niya ron. Nagsabot silang Gwen og nabutang kana sa pinirmahay nga kulitahan gayud og muwiwi og mapupo hangtod sa 2028 og renewable pa. O para ta magtiwas kayon sa mo oras. Watay kong oras mga kaigalaan sa nga nalang skinitibok ang puwersa sa DYHP Arimin Sibocos kasamang Rufil Fernandez Banyok. Manamilit ka ninyo pinagis pag-ingon sa tanang panahon o sa tanang higayon. Dalaygon ang Diyos, mayong buntag, Pilipinas, tatak, RMN.